Maayong hapon. Mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlaw, gipadala sa atong Ginoo ang iyang 12 ka apostoles padulong sa misyon. Pero nganong iya silang giingnan ani? Ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Dayon, ang iya rabang dili ipadala, mga importante ra ba kaayo? Paminawa gani. Number 1, ayaw pagdala og puntil sa limos. Importante unta. Pero basin uniyag ma-focus na ta, pagpangayo, mawala na tas misyon. Ikaduha, ayaw pagdalag pagkaon. Importante na. Pero basin uniyag ma-focus na ta sa atong kagutom, dayon sa puton ra bata basta gutomon ta. Mawala na ta sa ato ang other focus. Di ba? Ikatulo, salapi. Importante na. Pero basin uniyag mamalit-palit na ka para sa kaugalingon, malimot na kasmisyon. Ikaupat, ayaw pagdala og ilisan. Importante na. Pero basin uniyag makonsyus ka, ang ngayan raba ko sa akong gisuot, mawala na kas tinuod nimong misyon. What do you notice sa 5? Puros padulong sa kaugalingon. Dili gusto ang Dios nga mamahimo tang makasarili. Gusto niya nga kung unsay iyang ipa-focus nato, dapat walay makadisturbo ana. Like kung inyo kong pangutanon, ang pagkapari, dapat walay makadisturbo sa akong pagpangalagad. Kamu kaha? Pamilya? Yes. Pero unsay nakadisturbo sa pamilya karon? Daghang absent nga member sa pamilya. Kulang na sa presensya. Tungod sa trabaho, tungod sa laag-laag, naapektuhan na ang pamilya. Ikaduha, eskwela. Pero kung ang eskwela sa gulag binuang, bisyo, laag-laag na, sige nag-absent, makahuman tuod, pero magna 9 years. Apektado ang pag-eskwela. O ikatulo, negosyo. Mutuog yun ko anang, kung ang negosyo sa gulag binuang, yabo ang negosyo. Lalaki nga negosyante na ay pamilya, pero sa iyang pagnegosyo na sa ilaing babae, yabo ang negosyo. So mga igsuon ang atong pamalandungan, 2 questions. Sige, number 1. Pamalandungi. As of the moment, unsay ipa-focus sa Ginoo nimo karon nga importante nga butang? And number 2, unsay nakadistract or nakadisturbo nimo sa pag-focus anang importanteng butang nga ipa-focus sa Ginoo nimo? Unsay nakadisturbo nimo? Mga igsuon, let's do something ha. Ayaw ka balaka, kaya pa. God bless.